Hamba ayungi galas si Jesus dagayo, siya ang labing maayo sa tanan. Kay hugasan maniya ang kaugawan ko, kanunay siya akong kinahanglan. Sa tanang kagulanan siya kalipayan, isulti lang kaniya ang kanyan. Kay siya nagayulanda sa tanang panahon, sa pagtawang sa tanang analisdan. Dili ako kalikdan kay siya gamhan, samtang ang akong pagtuligunon. Wala na'y kadukan, isang nilibutan, sa mabangis o kaaway nga daghan. Sa tanang kagulanan, siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Siya gayo dandang sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanang nga nalisdan.